Mayong buntag ninyong tanan. Kanang atong nalitok sa kadang opening prayer atong pangayoon nga grasya atong masahuan karong Domingo ha, karong semana ha. Nya uban nining kasaulugan ilho nato kanang grasya ha, atong saligan, atong angkunon o atong saulugon, atong maila balik ang kanindot sa bilin niini. Kanang pagkaluoy o pagpasaylo. Pag-ila sa buhat sa Ginoo, sa iyang gahom niya sa kanunay, iyang gipabuhagay ang iyang gahom sa katawhan, pinagi sa iyang pagpakita. Gani, pagpaambit sa maong atong tawgon, atong inglon, gahom sa kaluoy ug sa pasaylo. Ha? Kana. Kagahapon man yung tingali ni nagsugod. Gahapon sa buntag, ang akong tuhod misakit. Murabag kanang makina ba sakyanan nga kanang naugan sa grasa pastang niya na ang dinaganan nag-ulpot-ulpot singa nana murag nindot nga paghulagway ko nga sakit-sakit man akong tuhod, murag nahubsan sa grasa mo nang ang akong linagtan mausad. Pero ganihang buntag, ganihang sayo, naamay bisuod ba? Diri agi niya babae, basa ang iyang buhok, naligo tingali ni kay basa waman-wana ganihang sayo, nagkatsis lawgaw. Nagkita ko diya kagahapon, wala naman ko gawanta gahapon sa buntag, nagpakuha ko sa sungkod nga hinatag. Ayun to, kita ko kaganiya na si Manang dara hinday kaya numdum ka sa sungkod ng mong ihatag, maulagi ikaw to. Pirmiro ba kita man ko niya nindot kayo siya gisugod-sugod kanang kawayan bitaw nga gamay. Unya ako siyang gingnan ug di nakaganahan ana ako aniya ha gihatag masad. Amot ikaw ba tong paghuman ana gitagaan sa kuno mo lain sungkod. Akong gipakuha kagahapon tay ko'y sungkod nga kahoy kay sakit man. Pero pagkakita na ko kaganiha ba ni Inday nga nagklatsis lawgawa, nalipay man ko nagtanaw. Basta lipaya ginako niya nagtanaw. Wa ko maingon paghuman nga nalipay ko, nakaingon ko sa kuglingon, wa ba kakoy batasan nga nung ako magikalipay nga kita ko niyang nagklasis kanamang wa ko maghangin. Pero maingon ko ba nga nindutan ni Inday dili tungod sa nagklasis siya kay wa ko kakita kung wala ba siya itiil ang usa or sakit ba kayo siya ang itiil. Wawa. Ang ako nakita dili lang katong kahimtang nga pukawon ang imong pagbati sa kaluoy. Wa. Ang ako nakita kaganiha katong iyang kahimtang, dili lang iyang kahimtang nga lisod, kundi ang iyang gibuhat bisan sa kalisod niyang kahimtang. Kanang sayo sa buntag nagandam siya, sayo sa buntag kanang lakaw siya ug mianhi siya nganhi bisan og lisod ng iyang kahimtang. Katubitaw katong iyang gibuhat despite sa iyang lisod nga kahimtang. Sa sakit ma or unsang iyang gibati sa iyang tiil o sa iyang paa, kining iyang nalabngan niya iyang nabuhat ang
nindot niya nga gibuhat nga wala siya magpuyo sa ilang bahay. Uy, may anhe na nagkatsis hasta nindota na kaingon ko wag ani ko magsungkod. Usahay kung naka ng kahimtang magsige magagingon sa imong kagalingon pagbatian niya akong kahimtang magsikag tulisok mga sakit yung nana maglagot ka mainiting mo kay mangitagag tambal para mawa na nga sakit tingon nana unya usahay ugwan na kay mahimo maluy-luoy kasi imong kaugalingon ni usahay mangluod kasi imong kaugalingon usahay ura na kagpatay bisag dakong buhi hinana gani pero si Inday lipay ko nagtanaw niya nga naman kay nalagi iyang nabuhat ang iyang gibuhat kaganiha bisan sa lisod niya nga kahimtang kana sa nga grasya ka nindot ba na kayong ko Ginoo salamat kay tungod ani nga akong gibati na lipay na inganyo ikaw kana bitaw si tawag na sa Tagalog akong madunggan mingon sila nga nakapataba ng puso mura ba kag madasig kay na siya wa magpada sa iyang kalisdanan mibarog niya milabang sa iyang kalisdanan kana nindot unta pangayoon sad ta kana nato kanang maong grasya nga makakita ikaw sa kaanindot makakita kita dili lang sa butang nga maagda kita sa pagbati sa pag-ingon kaluoy inana bitaw kaluoy niya niya mag-uulsad ka kay luoy di makakita unta kita dili sa makaluluoy nga kahimtang kundi sa nindot ug sa kusog nga pahigayon niya nga naa sa maong kalisdanan pero nagpadayon sa pagpanikay-sikay pagpadayon sa pagbuhat sa angay niyang buhaton sa iyang pagkasiya ha kana pangayoon ta kanang maong kadasig ug kalig-on ani kita sa mga pagbasa kung atong isumpay ba pastilan usahay makapangutana kita ngano man nga magdumi dili lang kay nganong wa ka kita si dato sa kahimtang ni Lazaro lain ra ba ang first reading daw gawa mingon ang first reading kamong mga nindot ug katri daw gawa nindot sa inyong pag-aray-aray inigida lawgawa gid first reading kamong mga nindot ug sudan pastor lawgawa pag gisumpayan ra ba sundan mo to alaot kamo ana pastor lawgawa alaot kamo di na sa tadiha katulang kanang imo nga kahimtang hayahay ka nindot kag kaon sige pero ambot nga no di ka kakita o di nang yung ka mo tanaw nanabitaw aron di ka mo bati o sa'y makapangutan ako nga nung di man siya makakita o dili yun siya mo tanaw o sa may iyang gikahadlukan o sa may gikahadlukan niya nga di man siya mutagad sa kahimtang sa tao nga naa sa iyang atubangan ay naa siyang pultakan ngano man sa iyang ikahadlukan hadlok siyang mubati o mangurog siya makakita sa reality sa kawadon o sa kalisod ambot niya kini sa kaanindot usahay nay komentaryo mingon sayang he was not rich enough to share something he was not rich enough to share something bisan ang mumho sa iyang lamisa iyang
iyahang gihikaw amot kaangan niya kung imong tanawon kana maoy hinungdan sa iyahang sa ilang paglayo. Dili man tingali tinuod nga wa siya kailan ni Lazaro. Kay katong nangamatay man siya, gilitok man angan niya. So, arita, balik kanang makakita unta kita unya mo bati. Nya malipay, sige. Nya matandog aron pukahon ang ato ang kaakuhan sa pakig-igsuon. Makadungog kita, makaila kita, malipay, sige, unya matandog, unya mapukaw ang atong kaakuhan sa atong pakig-igsuon. Sa ingon, mapuy-an nato ang atong pagka-pinanggang anak sa Dios. Diha sa atong pakig-igsuon sa usag-usa. Okay? Sige. Biyaan ta na, padayunong ta na pagpamalandong, aron Domingo kanang ilhon ta nga kini atong gisaulog ang kaanindot sa atong pakig-igsuon sa usag-usa. Niya ang atong panginahanglan sa pagpangayo, paghatag og bili ug ang kunon ta kanang gasa, kanang gahom sa kaluoy ug sa pasaylo. Niya biyan kadang dapita karong Domingo man sad matag September man kining matag September padung sa fiesta ni sa atol sa fiesta ni kining San Lorenzo Ruiz. Ang atong mga alagad, mga extraordinary ministers of communion, dili lang sa Diocese sa Cebu, kasagaran sa Pilipinas, no? Sa atong simbahan, muhimo sa pagpanumpa, pagsaad sa pag-alagad sa simbahan, pinaagi sa kanang pagsanong sa tawag nga muabag sa simbahan, sa atong kura, sa atong mga pari, diya sa pagpakalawat dinhi sa kasaulugan Santos nga misa, labi na pod sa mga masakiton sa atong tagsa-tagsa katilingban, sa atong tagsa-tagsa katugkaran, og sa uban pang mga ipahigayon sa mga kaparian ngadto sa pagpadayon pag-atiman sa pagtuo sa atong katawhan diya sa atong tagsa-tagsa ka tugkaran aron mapuy-an ang atong pagkasimbahan. Okay? And so akong tawgon si Brad Nick Igot, ang siya mo'y atuang kanang nangalagad sa pag-usa sa atong mga kaabag. Brad Nick, imuha ng microphone, tawagan sila, o niya atong ipresentar ngadto sa Domingo, atong ipresentar ngadto sa atong katawhan ang ilasang gialagaran. Sige.